ay nag-a-unbox ako. At salamat sa aking friend, love ako. Dahil pinadalhan niya ako nito. This is magnesium salt spray. So, bubuksan po natin. Mabisa po ito sa ating mga sakit. So, just spray. Just spray. Bubuksan natin. Dahil ako, may sakit ako sa ulo. Maraming mga sakit-sakit. Oh no, against the light. Good. Ay, ako. Sorry naman. Okay, sorry. Excuse me po. This is an apple. Apple of my eye. Napani... Oh, naku, ang daming kalat. Say hi, mother. What we are doing right now, ay kakatapos ko lang, guys, na mag-arrange ng aking mga flowers doon sa likuran. Nagta-transplant ako for sale para ititinda. So, kumusta na kayo dyan? Ngayon, nagsasaing muna kami ng kanin. And here's Mother. Mother is say hi to our viewers, Mother. Do you have a viewer? So, tinatamad kami ngayon, kaya hindi tayo nagluluto. Kasi, nabisi ako sa aking halaman. And Mother is... Kasi napanis yung kanin niya. Gutom na kami. Ipanis yung kanin. Kaya nagluto pa kami uli. Serving. Ano daw ang gusto ko na commercial? Wow! Ice cream! Alala nyo? Pagka tumunog na yung ice cream, pingi 5 pesos. Palit tama? No. Ay. Good morning, Philippines and hello world. Nakita yung mga hindi dapat nakita dito. Okay, kasi hindi tayo magluluto ngayon. So, ito is i-spray. Who is watching? Good morning. Oh! Kuya! Na, Kuya Ma. Dali, pakita na si Kuya. Pakita, hi. Hi. Okay. Wala may nagluto, gikapoy may kay nag-arrange ko sa mga bulak. Istorya si Kuya Ma, nakadungog na siya. Di lang na siya mag-istorya. Istorya ba? Nagluto kami kay kuan naglungag. Napanos ang kanon, napanos! Kay gabi ikaw mang gilungag.
Di gyud wala gyud hilabti ang kanon na panos. Mga unong tame. Lalo Nagluto may piniritong talong. talong. Dito mig talong nag-usap na pud miglong ako eh. Niya gutom na mi kaayo. Gutom na kayo si Taliling. Did I unbox this one Mm. and spray? Basta may bukol ako dito. Wala. Ako ani di. Di na. Mm. Nga Dili. kani pa. Ay, sige ka na. Itong testingan pagka ano. Mm. Kasi ano siya, maka-cure siya. Sa mga gusto mo order, lapit lang kayo sa aking friend na si Mabowski. Siya nagbigay nito. So, i-endorse ko tong product na ito. At babasahin ko lang yung basahin ko lang. Sponsor si Mabowski yan. So, sa mga gusto niyan, basahin ko lang ang benefits. Testimonials na lang. Tanong. Ay, teka lang. Testimonials. Saan naman yun? Ayan. Ito, basahin ko testimonials. Magaling nga talaga ang MSS na wala ang sakit at ngalay ko sa balikat, batok at pati goiter ko lumiit. Yan. Tapos, salamat sa Diyos dahil ang dating daliri hindi tuwid, nasunog atong karon ma. Ang dating daliring hindi tuwid dahil sa gout, tumuwid na ngayon. Warts at sa akin tags na wala na. Sakit sa tiyan dahil sa fatty liver at laging namamaos na wala na. Mabisa sa mga kati-kati. Tapos parang magic. Ang epekto dahil pagka-spray ko lang ng 2 beses, umalwan agad ang aking pakiramdam. Dahil 3 buwan na akong inaatake. Madalas ng hika, ngayon hindi na. Dahil linggo-linggo akong dinadala sa ospital, ang anak ko dahil sa sakit niya sa kidney, ngayon hindi na. Oh. Nagkakaisang bote pa lang ako na wala na ang pamamanas ng mukha niya at mas mabuti na siya ngayon mula nang gumamit nito. For more testimonials, please visit Magnesium Salt Spray Testimonials, Natural and Pandunas. So this is Magnesium Salt Spray. So guys, sa gustong mag-try, so lagyan ko ulit. Yung buko ko. Sayang. Para gusto mong ma-refresh. Tsaka yung lalagyan niya, bote siya. Safe. Okay, sa mga gustong mag-order, punta lang kayo sa aking friend. Hoy, noon siya natong panong gutom na ko. Ilaw pa. Ano nga, di namatay na din. Uy, wala na tayo gas? Patay. Naaay. Ano nga din, mapalit magkamatay.
muli. Bulat. Lukoy. Talong. Apple. Ikaw na. Patatas. May kay isaksak lang. Ako, hindi ko. Paano sa mong kanin, kuya? Hindi. Gutom na. 11:40 naman de eh. Ito lang, maglanlan lang may talong. Patatas. Ito mga kang patatas ay mas mga pa. Patatas, biskuit man na imong gikaon. Mm. Kaon ng biskuit ang mga ngipon, guys. Ito bang des camera, ma? Tabulon pa dito niyo. Ato bang des camera ba? Mahulog na. Mahapay na. Hi. Hi! Ito ang kamera. Hindi man ka masulod. Dito, tanaw. Diya. Hindi man. Diya, tanaw. Ayo, dire. Ang sige lang may timo-timo. Isulod na imong naong. Di man ka masulod. Di ka makita na. Kaya, utong na may ba? Sige lang kay abtik man ang among lungaban. Dali ra makaluto. Dao, bulad. Bulad. Among ulam bulad. Dai talong. Tarong. Hapit na ako mahurot ng bulad. Mahulog nga lang, wa pa magkakaog ka nun. Bala ang mga kauban ng katawan ako. Kaya, wak na punipon. Sige lang, wak punipon. Hapit na. Gamitin ko lang. Magkatawa, buta. Kaya naamatay bakba. Ang kutsili. Ano sa apple? Ugaw mo na kayo. Bangulo na to. Ang ako ikasan mo to. 20 eh. 20 na mo sa? Di manggol ka patarumana. Dali. Napunta naman na. Ako yung ganda mo. Ay, natay banggura no? Kompleto man yung balaya.
na ay daghang kuan magamit. An apple a day takes doctor away. Ayo kuan nang ayo dra. Ayo diha man diha makan na camera. Pero Wa gihugasan naman gahapon no. gapon. Habang ginapaluto ang kanon. Gutom na ko, alas 12 na. Gahapon ka, isa ra ko nagkaon. Ako di kadoro man ko nagkaon. Nakakaduro. Buntag ra ko ni hapon. Panitan pa po eh. Sa mga makauna na mahal ng po. Di na ba mapaak? Para gawas nila ni Elvin. Balik na yun din eh. Meron ko ba? Kapag ganit ko kuman. Be ako be. Tika po ni mo nagkaon no eh. Gutom na kayo. Ikaw pa ko. Para. Di mo turok ng liso niya. Ito man, pero sa bugnaw ni, sa kapatagan ba ni pwede na first time na naay nabuhi nga apple sa kapatag sa kuan Mindanao sa Pilipinas. Na vlog to. Gi-vlog man gani nila. Ambot asa to dapita. Ay natay sakyanan kay maglaag-laag man ta. Oo. Tuon na to na. Ganit. Hindi ko ano man ka si Jan. Di nakalakaw. So, iya to lang to. Hello. Ngayon, tagaan ng kugsagot to eh. Pastan. Pastan ba? Kita ja ang libot mo. Makita ang akong sinampal. Maning buhat sa way ngipon. Ayaw mo katingala. Tanong pagkaong, banggurong, lubkon. Patay ba umon dahil mo? Naapa. Saging man unta tong palit ko itong saging nga tundan. Naidaghan. Ha? Huwag mo kong palit ka. Ingo na kung palit ka. Ayaw lang sundan, magdisog ng taglibang. Kato na lang binangay kamay. Parda ba? Oh. Lain bitaw ng tundan nun. Si Pupul pa. Kagabit ko tundan. Si Kapsandes. Mapa ka nagpaminag doon na. Hindi manubo ito baliyan. Alagot siya pagbangod. Tatay mo lang itong burong dito. Posto. Saan mo tama malitag balang ngayon? Ano ka ay ito ba?
Isukol ko ini kada adlaw mo kaon ini niya tag 20. Dapat man oh. Oh, Bangon pa di ay. bangon pa. Lamig ba yan eh? Ami ay pergan ka kay ngunon tag kuang nga. Pagkinsi pa di. Bala mo sa unaayon mo. 15, barato ra kain eh. Tag 60, 100. 100 ni sa. 15, barato ra kain eh. Nailagan Asa ka na dito. pita? Diha sa Palit pa ta ba? Dili pa na mo. Di man ni madaot. gili uy. Malit pa tag bali 20 atong bumbil. Mao gani na nagkuang ko na nanghit sa kuang kay kung palit ko atong kuan balik na ay hilaw sa akin. Wala mo. Sundan ra mo ginangay. Huwag ka na. Daghang kayong classes gulay. Ay, palit kay 15 ra. Malakay ni dito sa palengke. Ingon pa nila nga. Ingko, libre lang day og kuan, panit. Day unta mo sugot. Oh, libre pag ibanit ha. Tila ni tiguangan ni tag 15 na lang gani magpalibre pag panit. Ay, nako, katawid nila sila. Ano ko kay bawag tagpila jud di ay na. Magpalibre pag banit. Ya dito mo kay good kay 5 ra man na. Taka ang makauwi. Mama, sa una pa itong mga panahon karon wala na tayo makita in-ana nga presyo. Ibaw pa nga. Bulak gani nga tag 300,000. Kung maayo ta ana, palit na pugta. No. Pagka magngot-ngot, ma-sprayhan lang nato. Kutsaraha, pud uy, pasti na, inahana. Uy, iw. Ngayon ko. Tawan kanila dia, oh. Ako aram, pinidi man ako ipakaon ninyo. Nang hugas po ko sa akong kamot. Ay, nanabong ko. Ang tabi, may naloko ba tubo yan? Dili ipakaon kay Eh, iyahara. hindi ko kumukhaon na, uy. May mong paghihatag na ko. Ipot ko mukha. Punit. Kaya ka, oh. Kuranan ni mo. Ay, tanggalan ni kuranan din. Wala, oy. Guys, nakapangkuranay ko kay nagkuan ko, nagumako ganihang buntag. Ila ko ganahan mo ka So, nga, dagka namang ikaon niya. kaon ng bulad. Blanda ng bulad. Ah. I-shout out sa drama. Mga, Sige. Na. Isa-isa ha. Shout out sila.
Dili parat ning lupoy. Dili. May gani na. Gamay ra kasi. Nahulot na. Karirang lupoy di mabanggod kay gamay man. Hinahinayan ra kit-kit. Wala na. Wala na eh. Kita nang loko-loko. Dito ka tanaw. Nay. Hi, kaon na po baungon. Ipakita pod. Turo ka rin na. Magkaon na po baungon. Ang talong. Ang talong. Wala, gitamad na ko. Wala ko ganay. Kaon naman ko. Ano tayo mantika? Na. Saan ang pwede mo lutoon? Wala. Nangutanan lang ko. Kaya wala na tayo kuhan. Na, kamay. Tanawa. Ug gigutom ta. Ugwa tayo timuon. Wala ikatabang. Kinsira din eh. Tamis na ni karong kuhan ba? May pag nagpalit ang balitulo ka buok. Pwede man ni madaot. Dili. Tamis noon siya ang samot. Baklayo na ako na dito. Palit tag daw ka buok. Ano nagkaon-kaon nun? Vitamin C. Gani. Wala na may lukoy. Eh, Luto ka sa. sama na eh. Tama bitaw gidaghan ako no. Napa may subro sa akong kwarta. Oo, okay. Di man na madaot. Dili yun. Kinsira man di ay na. Tagsay sinta na dito sa buwan. Pisto. Nanadyoy kanton sa wakas. Nanadyoy kanton. Bulad. Ngaon ta guys. Wala na tiguang diyan. Karababag yun. Sa Manila, di ka pa rito kuan. Prutas kay mahal ay pensionis, rambutan. Ano ang kanong bago pang niluto? Manas kuya ma. Wala daw ta nanubag gahapon. Patay, kabiso taan eh. Gahapon sa gabi eh. Hindi ba lingkod diri? Mag-ukay pa ako kay. Magkaon na magkaon. Ako kay na ako kuan, attend kog meeting gahapon. Nabat guro ang cellphone mama.
kuya ron. Lami among pagkaon kay init pa, Lingkod talon, dira. bulat. Kita Bulat. po na imong bulad. Hmm. Isa ra ka buok. Isa ra ka buok kay maayo man ning gamay ra kay dili makabungtod sa kuan high blood. Igo lang gudi iko ang kuan ni bulan. Tanaw-tanaw no sa hay. Kani namong kanon lumi kayo kay init pa. Ano daw ka nito bag gahapon? Tawag. Kuya. Ang buto yun. I-shout out daw si Kuan na, si Unad TV. Ina, shout out Unad TV. Sa taon, unad TV. Ah! Ang ipon ni mo ma. Ang ipon ni mo ma ba? Ingog kuanon, pangipunan dili. O na. Pangag. Mauli ay nagsigig ko ng cellphone. Katubo ang gamay. Raman ako kanan. Sama yun ni kadagkan yun. Halos ibok. Na, mag-sorry ka dira. Mag-sorry ka. Pasensya na lang na. Nakatulog na ko. Mayon katong isa ka na ko. Ano man eh, sige magyaw-yaw. Walang po kay Lamig katulog. good. Init pang Kuan. Init ang kanon niya. Bulad ang sudam. Isa me. Yahay isa. Di manina ako mahulog na daw eh. Salmonitis. Katulog pa daw siya ma. Sige, katulog niya. Kay kami nagkaon pa man. Wapa ko sa katulog ni Inday muna. Ay, pagbuhat ang luto anong talong kay kuhan lang isda ang unan. Ako na. Napagano. Palit di kag isda asam kapalit. Sa mo pa rito, may gabligya. Ugma nang sabon-sab kayo. Minsan yung mga gani ko ganihan naggawas no. Alas 5 pa niya. Huwag mo pinakitaan. Dito ka palit ng mamayot. Dito ka. Kana ilahang baligya. Ika na dyan saan. Kani. Huwag yun ko kalungugan itong lakong truck. Sa'yo man ko mata. Gusto na kairo ng mamaligya sa kuan eh. Bitaw ko nang lakang-lakang na sila. Bisan asa nga lugar ka. Mga taong di dyan maato palengke. Tingko di, kung mo apila ng bunot-bunot ba kay di man ko kagawas.